Walang digdi si Kap. Kap! Taya akong kadigdi. Hali ako naman sa Indo. Dahil taka man ako Maganda na mong manaw. Siyempre, mauro gini. Ano mo ko ta? Ipa-istira ko nga ni sa'yo mo ta. Dahil ko man nakasika na. Tama-tama. Oo ka mag-istira kang manaw. Iyo? Iyo. Ano ba na tatama urag? So, inot kong inatama. Dahil tama. Okay, tama. Oo. Maurag pala. Nya akong pa-istira ko sa'yo, bad, may bayad man. Dahil man. Dahil matatawa talaga mag-istira. Iyo. Karang orang bagang lahi ini. Ang lahi kay ni, aram, nararamdaman mo so, kuyan. So, tininula kong manok ni Taut. Oo. Lahi pa unay. Paan? Tabago ko, Ako pala. bago ko ito tinapayasan, Oo. pinababa ko muna dumasago na kang kao. Hungo niyan, iguana, nag-ano na. Bagang kulay kang Pinakulan bitis na. niya ho. Ata na. Kulay ilaw. Iyo baga. Tamang-tama dumi ang nadulukan mo. Mauro ka kung master kang manok. So, nakilikili nga na eh. Dahil akong natigbak. Ito tumang pa. Huli eh. At ang iyo. Sabi naman na nakilikili na matumang pa. Tigbak naan. Oo nga maatamang ka. Malalugod. Oo. Pag ini na-istira mo, Oo. sa Domingo, ilaban tayo dyan sa Tortupada. Tapos na kita. Mauro ka kung mayaw. Mauro ka lalagong bulo. Wala ta. Tayo kay nasikaso na ini. Di. Kuya, ipatama ko na sa imo ha. Yo. Mauro talaga yaw. Sige na, pasap na muna ako. Yo. Kaya nang balagan ha. Iyo. Sige. Pala na. For more videos, bisitahon nindo sa muyang mga page. Boss Oragon, Kalintias, Pai Doming. Okay.